Gikan kang nining Madrodino Bugo. Hello, good eves, Pastor. Okay ra ng amin imbis amen. Okay. Unsay kalahian ana. Okay. Actually kanang word nga amen, wala ko kabalo kung unsa na nga pinulungan. Kung kana siya translation sa word nga amin, walay problema kay ang matagpulong nini nga kalibutan mahubad man. Pero kanang word nga amin igsuon, amin gyapon na sa Greek word, no? Ang kanang word nga amin igsuon but pasabot surely, truthfully, meaning to sing subiit, no? Imong kasagaran ato na makuan sa Mateo kapitulo 6 kanang iniguman sa ampo kit-an usab nimo na diha. Ug usab dinhi sa Pinariyag kapitulo 1 bersikulo 14 adunay gingon ang balaang kasulatan dire, okay? 1:14 nga di na matud pa sa ubang mga gatuon sa Biblia ang amin kuno address usab kang Jesus Christ, no? Nagingon dinhi sa 1:14 matud pa niya dinhi. Okay? Atong basahon. Ang iyang ulo ug ang iyang buhok maputi. 3:14 I mean, no? Hapit ko malimot. 3:14. Og ngadto sa nulunda sa iglesia sa Laodicea, isulat mo kini ang pulong sa amin, ang kasaligan og tinuod nga saksi, ang og sugdanan sa mga buhat sa Dios. So dili sila mugunit sa word nga mao kini ang pulong sa amin, ang kasaligan og tinuod nga saksi. Now, ang pagtuon sa balang kasulatan igsoon nagadepende na sa konteksto. Pero kung mangutana ka sa word nga amin is truthfully, no? So ato na siyang ang unang nga naggamit na igsoon mga Hudiyo gid mismo. Dili Christian ang una naghimo na based sa history, mga Hudiyo gid mismo dito sa ilang mga sinagoga. Ilabi na nga magdalayg na sila sa ngalan sa Ginoo, naagi na nimo makit-an o madunggan kana nga mga puntuha. So meaning to say dili Christian mo nag-una niya na gani. Nauso na ng word amin nga kada makadungog ta og punto sa wali nga ganahan ta moyong tag amen, di ba? Unya may nagkanta o nag-sing group nga ganahan kas kanta miyong ka og amen, no? So, but pasabot na igsuon is surely, truly, no? So, mo na ang kahulugan yan na. So, mismo pa manggani sa gitawag na to og mga statement ni Paul sa makadaghang ginagamit niya ng word nga amen. O mismo sa ato karong panahon na, human kita magampo, na maingon kita og amen, di ba? Mo man na ang atong naandan usab niya nasunod nato sa gitawag natog mga Hudiyo usab, no?